Adlaw sabay miglaag aning nindot nga bukid diri sa Bukidnon. Walay lain kundi ang Mount Culago. So may ito sa inyo mga boss no, kauban ako karon si Kintoy, Sarge. Kauban ako si Kintoy ug si Mr. Lem. Yes, boss. Nagapangita migyuta dere nga tukurag boarding house. Nagdala na ng gamit to. Para magpalit, diretso na puyo. Ano mga agent? Siya yung naghatag, dako na sa porsinto. 10%. Oh, 10%. Grabe, pagpatong na yung mga. Ayaw sa mga partner oh, dun yun mga Kini, mo na siya, ba dun yun? kapatid. Mo na ang mo installer sa tubig. Para mapunta ka ng tubig. Kuyog din nila ilang mga chika kay gusto man pud sila mo experience og saka aning bukira. Di pud mi basta-basta mahadlo kay naman mi kauban nga Navy. Oh, Marcelo. Awa o isog kaayo. Dicer sa yuta, dicer sa yuta. Naglibog pud ko ani kung musaka ba kog bukid o moapil og golf tournament. No. Bahala na maning kamuta kay mo tabok pa baya mi aning sa paa. Pero dili magproblema kay nagbook naman mi daan og balasa. Kauban po day na mo na ilang Coast Guard nga mga iro. Unya sa mga nangutana kung pila ka oras ang biyahe, paminawan ni. Gikan sa Tagum City ni biyahe mi og 3 hours para moabot diri sa Bukidnon. Pag abot ninyo sa Bukidnon, communal ranch ang pangalan sa inyong destinasyon. Pero dili pa ta kasaka og bukid ana dayon. Sa nakita ninyo, kailangan pa ta mo tabok og sapa, kailangan tag mo baktas og 30 minutes to 1 hour para moabot sa atong campsite. Diri ata mo pahuway manihapon kay ang pagsaka baya na tong bukid manukad tag kadlawon. Wala ni ginaingon ninyo nga pinakalisod. Pwede ra magaling ako ni daganon nga nagbaktas. Pero diri ko nibilib ni Mr. Lim kay hastang bataka. Ni saka og bukid nga nagtiniil ra. Grabe Mr. Lem mo. Game ba game? Ay, gipapayat ang tiyan. Hayop ka talaga. Visit mo guys. Okay, niabot na ikaduha kapatid. Ano? Sige, saka. Ano ka? Among Navy SEAL. Atay! Niabot ng Navy oh. Nakaubo-ubo na. Naluoy lang jud pug ko ba kay among dicer sa yuta, iwit na abot. Okay ra. Unsay okay ra nga hasta magani mong hangaka. Pero bitaw oy, hangak man jud kayo mo sa kag bukid, ang nakanindot lang kay pag nana ka sa ibabaw tanan nimo sakripisyo og kakapoy, worth it. Ang imong mga problema pwede ra pud nimo isinggit. Patatas. Pero dili pa na mao ang view kay sa kaon pa nato ang pinakaibabaw kaayo. Tour guide. 50%. Tour guide. Manager. Nga nakabalo sa mga presyo sa yuta dere. Kasi timailan nga dato ang hikers. Night drone. At